ayaw og biya sa panon kay dunay kaaway nga nangitag tukbunon. Ang yawa sama sa leon nga nangita og tukbunon. Ug ang iyang paborito nga tukbunon kadtong mga Kristohanon nga maglahi-lahi, tung mag-inusara. Mao nay paborito kaayo nga tukbon sa mga demonyo. Mao nay gusto kaayo nga tukbon sa yawa. Tukbon ang unahuna, tukbon ang pagbati, dula-dulaan ang unahuna, ang pagbati, ang pananaw, so dula-dulaan sa yawa sa diha nga kita mag-inusara. Mao na nga ang pulong sa Ginoo nag-encourage nato kadili nato undangon ang atong nabatasan nga panagtigom. Samtang naapay kahigayunan nga pwede ta magtigom ta para diha sa pulong sa Ginoo. Para nga masabtan pagyud nato ang katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pinaagi sa panagtigom diha nato mabati nga ang Ginoo nag-uban kanato. Si Lord mag-uban raman sa tua sa diha nga ang atong panagtigom para sa Ginoo. Diba ingon ang pulong sa Ginoo nga kung dunay duha o tulo nga magatigom sa akong ngalan, ako naa mag-uban kanila. So kung ang atong panagtigom para sa ngalan sa Ginoo, sigurado nga naa si Lord o karon naa si Lord nag-uban kanato karon. Pero kung ang atong panagtigom dili iyas Ginoo, wala gyud ang Ginoo didto. Pero ang Holy Spirit mo convict sa to nga ayaw pagpadayon diha. Dili ni mao ang imong dapit. Mamatay ka diri maluya ka diri no, sama ra na sa isda. Kung ang isda imo nang hiyaw sa tubig, ibutang nimo na sa yuta, magkisik-kisik pa na, pero taud-taud moabot ang oras mamatay gid na kay dili man na siya para diha. Sumao po na kita ang atong spiritual, ang atong kalag mabuhi pinaagi sa atong paghumol diha sa presensya sa Ginoo. Mao lang kinahanglan nga naagid ta kanunay sa mga panagtigom. Atong tinguhaon kanunay ang pag-apil sa mga panagtigom. Sunday service, midweek service, atong early morning prayer, life group, atong natinguhaon samtang pwede pa ta magtigom. Kay moabot ang adlaw nga ang simbahan i-shutdown na naigsoon. Kay bawal naman maghisgot sa pangalan ni Jesus. Gani sa ubang nga nasod, nagapangitabo na gani na. Dunay mga missionaries tagom sa una, perti niyang hilak kay nabati niya ang kagawasan nga mudayeg musimba sa Ginoo. Kay sa ilahang lugar kinahanglan pa nga muadto pag underground unya maghinay lang og pag-worship sa Ginoo, maghinay lang sa pagdaig sa Ginoo kay kung madunggan sila diretso dakop niya patyon pagyon. Mao na nga kita bulahan kay tagsuon. Samtang pwede pa tamo apil sa panagtigom ato ning buhaton. Kay mao ni ang pamaagi para nga kita makaila sa Ginoo ug makabalo kung unsay angay natong buhaton. Pag-abot sa panahon nga kita-kita na lang sa panimalay, so makagiya ta sa atong pamilya, makatudlo ta sa ilaha. Kung i-shutdown na ang cell site, wala na yung connection. So dili na ta kinahanglan manawag pa kang pastor, manawag pa kang leader, kung unsay atong buhaton, ikaw na mismo ang mugiya sa imong pamilya, sa imong panimalay kung unsay angay buhaton. Nga kinahanglan magkinaunsa ang dagan ni unsay may tabo, diha ra gid tas Ginoo.